Karong nagapaduol ang pagsugod sa klase usa ka tulunghaan sa Zamboanga City ang namroblema kay duwa ka school building niini ang namilibrong matumpag. Samtang sa Cotabato Province, nagpabiling hagit sa mga naguba sa linog nga sa classroom sa probinsya. Ani ang report. Gibutangan na og yellow line kining duha ka school building sa Mina Elementary School sa Barangay Curuan sa Zamboanga City. Gibawal na manggod ang paggamit sa upat ka mga classroom sa grade 1, 2, 4 ug 5 tungod kay nakitaan og mga liki sa salog ug pader ug delikadong matumpag ang yuta nga gikatukuran niini. Ilabi na nga duol kini sa kilid sa suba. Matod pa, mihumok ang yuta nga gibarugan sa building dihang naigo og baha ni atong bulan sa Mayo. Hinungdan nga nabungkag ang riprap. Tinitan sasaka pa mga piedra li, arena. Dakel o do otro dia suspend si kami. Kabar tali laman siyempre, making kosa kita abla hindi man takre. Medialo lang para mira sila si kosa situation de la escuela ara ya sucede kay tali sila ta entra. Busa magmuntar daw una og makeshift classroom sa bakanteng luna alang sa upat ka grade levels nga naapektuhan. Kapin 200 ang populasyon sa estudyante sa maong tulunghaan. Kaya naman kami ki mga sin, talil klabo, tinon mga arigi lang kami mo panway. Amo ka na 25, akil principal amo kel mobya kami liyo para pwede man face to face mga bata lang. Kapin 55 kilometros ang gilayon sa Mina Elementary School gikan sa Central Business District sa Zamboanga City. Busa matud sa ubang ginikanan nga bisan layo ang Curuan Central School, plano nila nga ibalhin ang ilang mga anak para didto na magtungha. Mas bueno aki lang kay di mga apo bay mo yung apo. Naisita sila aki lang kay dili mga tatay nana no aki. Tagdihalang ki kumigo mga bata. Amo tami kumigo kere. Sa Cotabato Province, nahimong hagit gihapon ang naguba nga mga classroom sa linog ni atong 2019 sama sa Bato Elementary School ug Malungon Elementary School sa Makilala ug Nueva Vida National High School sa Mlang. Makeshift classrooms gihapon ang ginagamit sa mga estudyante. Sa Malungon Elementary School, bisan dili luwas sa mga classroom, ginagamit gihapon kini kay kulang og classrooms. Busa nang hinaot sila nga mahatagan og tarong nga classroom ang mga estudyante. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.